Going to Dagohoy. But day 6 ni guys, ikang pagbagyo. Mama Mary Shrine. Guys, nawag sa tawa natin? Natumba? Mama, kasugod eh no? Natumba ng tawa ni Mama Mary. So, sa Fatima guys. Yan. Ibali-balian, ipuso-puso sa Bagyong Odette. Ayan guys, grabe yung magupit Odette. Papuntang Dagohoy tayo. Guys, anong tag? O yan na to, kung anong tag trinigan. Sabi kayo post nila ito mo. Pag ito ma-clip. Guys, puro lubi. Dagan kayo lubi. Pati sideboard. Carmen na siya padong sa Mabuhay. God we trust. Welcome to the 2nd district of Bohol. Highway boundary. It's 2nd district na guys. Dagohoy, Trinidad, 30. Doggy dogs. Parang nag-chinski na kumakaan. Yung mga puno. Ang awa. May nadaanan akong gasolinahan. Ang daming tao guys. Sobra. Kami nag-aabang ng gas. Ano ba ito?
Dagohoy Park. Dagohoy. Dagohoy. Dagohoy Public Market. Uli, mapagataan eh. Grabe. Guys. Murag yagi-agira. Wala na mag-clearing guys. God. May gym ito guys, ang purot nag-atop. Asa na yung katupit? Barangay Mahayag. Dagohoy mo siguro na. May baka. Stay strong. Okay, sa karan, just Dagohoy, nangawagtang ang atop. Wala nang bubog yung mga bahay. Dolray, I'm coming. Ria on this vlog. Ano yung paso nilang Dolray? Grabe, luyag kahimutang dire. Sigara mga bahay dire, wala yung mga ato. Papunta tayo kina Ria on this vlog. Kasi hindi na namin siya makontak, hindi na siya nagchat-chat. Siguro wala signal. Patahin lang natin para kamusta. Dapat kami may trending pa yun. Bohol need help. Baka gusto nyo mag-donate guys. Chat na lang ako sa Facebook @RichRyan. Okay naman. Nananom po sila guys. Bubong ng gym, ubos na. Poste pang nakaharang. Magtre-trail na naman tayo. Alam mo kay Radon kay Habog. Alam mo kay mo kay Habog. Sa
tanang naagian ako guys. Diri ra jud ko sa San Isidro Pilar ga. Kagig mga pila na ni kapuste mo latay mo lahaw sa nang ilaw mo ibabaw. Napapasay laing letono na to. Tay asam kumagi ni re. Pasod la re guys. Oh my god, team fighter. Delikado lang re. Nawa na, pero lambay nawa pag lambay. Oh my god. Dire mi sauna guys. Itong vlog mi dire sauna. Okay pa kayo ni. Karon na nadugmok. Dire pa mi nang himasa. Wali hinamig to ba? Nami tao ni. Yo. Hey. Wala na yung bubong nilang re. Last na pumunta ako dito, masaya pa kami. Ayun, sobrang lungkot. Iba ang bayan ng re, bay. Ano ba ito? Asa ka sa Ray? Ray! You! So muli na ako guys, mami nag-abot ni Ray. Tuwa daw si Ray sa talibon, nagkuha siyang mama. Nabilin dito kay Uyab siyang igsoon. Barangay Kabaknitan no, Pilar. Nag-aasam na ka. Ari pang tuglaran. Nay, dire la Arlene Medina. Arlene. Medina. Unahan pa. Aman nay. Baknitan Pilar ni guys. Isa ko ni Ma'am Arlene. Left, right, left, right, left, right. Sini si Ramos. Si Ma'am Arlene, Sir Paul, okay ra man dire nay? Kana apit na matangtang. Ang atop, babaw. Naglingkod na lagi may atong suot sa silong sa lababo tong may igsuon niyang upat na gamay. Karon kay ingon ko sa bana na yang papa ba, lingkod na lang dire kay bahala nang Ginoo kung kinaugmaan mawa nang atop na to. Salamat sa Ginoo. Sa palibot. Atong gipagabas ng mga lubi kay bisag umana baga ng bagyo basig mutumba. Salamat ni Ate Banjing kay nagsugot akong gipaputol mao na naibag kanang asbang dako jama Na nagsud sa amo ama adyon yang papa kay wa na paakan tugnaw siguro to dako jamo mga ingon ni kuno ingon are adlukad mao nang kada gabi no dili kahapon no ni aging adlaw kada gabi kay maadlok na may matog. Okay ra lagi man wala na unsan nyo nay. Okay ra. Kung kuang ka be, makalugar ka be, atong ipaumaning atok be. Kay apit batangtang tong atok be. Salamat kay wa pa batangtang tong kuan ni. Nagdahom jud ko kinaugmaan. Wa nay atok ning bahay nato be kaya umano nato be tabangi ko. Ing ni si Anilen. Po ayaw ka balak abe kay okay man mi dire nagdung sinunoy atong lampas lasang nagpa-signal wa man ko na mag-reply si Anilen maunang kagabi nagdamgo jud ko na nagabot ka ko no ing napod sila ate mo na okay may ani so maro to na sige may pag-amping ana be ha